Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Nianaw sabang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, atong ipadayo ang atong series yun nga tupiko may labot na sa atong mga igsung Iglesia ni Cristo o niining higayon na karon diri na ta sa kining pagtulunan sa Iglesia ni Cristo kanang ilagaling pagsupak sa atong gitudlo nga si Cristo Dios nga nagpakatao nga duha ang iyang kinaiya, Dios og tao. Ilang supakan ang pagka-Diyos ni Kristo. O gamay lang historical background aning glasiha sa pagtulunan na hinumdum mo kung nagbasa mo og church history, dili ni bag-ong butang kinigaling pagsupak nga si Kristo Dios. Bisan panahon mismo ni adtong diri pa ang atong Ginoong Jesucristo. Kadtong mga Hudiyo nga iyang butsabton karasa niya kauban niya mga Hudiyo, daghang mga Hudiyo niadto nga gani kadto galing mga Hudiyo nga sabadista gali to kay ang ilang gibantayan nga adlaw Sabado man to Kung tan-aw na to diya sa ebanghelyo, ang mga Hudiyo wala motuo nga si Kristo Dios. O panahon po ni atong ikaupat nga siglo nga doon na to'y nahimong pari sa nining simbahan nga gitukod ni Kristo nga gitawag og Katoliko, na ato'y nahimong pari nga si Arius. Og mao gyapon lahi ang iyang pagsabot sa mga tudling sa Biblia
o tungod kay lahi ang iyang pagsabot, di modo nagtudlo siya nga dili Dios si Kristo. Unya, maayo kay siya mo wali, may kayo mo debate, o pipila gani ka mga obispo nga nadagyon niya. O maotong nahitabo ang konsilyo dito sa Nicea. Nagpatawag tog konsilyo sa Nicea kay gidebatehan tong maong isyu. O gikondina ang pagtulunan ni Arius nga dili Dios si Kristo. Unya wala gyud siya mo recant, wala gyud siya mo bakwi o maong salaktod, nagawa siya, no? Ingnon talang na tiwalag siya, no? Sa simbahan nga Katoliko o bunga pod sa iyang garbo pod siguro, no? O di ba kaha, mao lang yun pod ang iyang pagsabot, mao na nga hingpadayon siya sa iyang pagtulunan nga dili Dios si Kristo o nakakabig po siya o kanang daghan. Gani nahimo tong hulga sa simbahang Katoliko sa maong panahon sa ikaupat nga siglo. Kay ubay-ubay pod nakabig niya o hinoon ang Katoliko kining simbahan nga gitukod ni Kristo sang litlig-on man mao na nga nagpadayon pod gihapon o gani katong Arianismo nga gipasiugdahan ni Arius sumala sa kasaysayan ni abot og mga 300 to 400 years pero nawala gyud. Kay nawa na magyud ng Arians o katong grupo ni Arius ni adto nga gitawag og mga Arians. Kaya nagali nagtimaan na nga dili gyud na mao ang gitukod ni Kristo kay ang gitukod ni Kristo lig-on man, no? Nya katong kang Arius niabot to og mga 300 to 400 years. Lig-on to hulga guto sa simbahang Katoliko ni adto pero nawala gito sa atupan naguba gitong kang Arius. Mo na ilhanan nga dili gyud tinuod to kang Arius kay na diya sa buhat 5 ang iya kuno sa Dios particularmente diri sa New Covenant lig-on di modo dili maguba sa to pa magpadayon. So mao na kadtong kang Arius nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo naguba man so proiba na no nga dili gyud to tinuod kay naguba man dili man lig-on dili man mao ang gihulagway sa Biblia nga lig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo taliwala sa mga daghan kayong mga pagsulay o mga kakulian. Okay, unya kining pagtulunan nga dili Dios si Kristo, grabe ni kay kung si Arius sa una nakakabig sa daghan, mao bitaw nga ni abot gud 300 to 400 years. Maora po ni kining mga iglesia ni Kristo ron maora gihapon parehas og pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Very influential pod kay daghan pod silang nakabig. Pero ang kalainan lang kay kadtong kang Arius nakita to sa history mga niabot jud 300 to 400 years. No kinino ang iglesia ni Kristo ron no nga gitukod ni Felix Manalo nag 100 years pa sila no nag 101 no 101 years. So sa atong paminaw ani murag mao-maor pud gihapon ni sa kang Arius og maoning nahimo puning hulga kay nidaghan mo puning grupuha o dili pod basta-basta ang mga argumento. Karon atong sugdan kining ilang mga argumento nga maumaor po ni ang argumento nga giinbento ni Arius niadto sa iyang panahon. Kay naamang yung mga tudling sa Biblia kung dili gani magkadimao ang atong pagsabot o kana bang gitawag na tog private interpretation nga pamaagis pagsabot makahimo gyud og kaugalingong pagsabot ug mao nay hinungdan nga mabahin gyud ang Kristyanismo. Kay maghimo man po dayon tag-ato o maghimo man po dayon sila ila. Mao bitaw kay ang Iglesia ni Kristo sa history gud ana kana si Felix Manalo Katoliko magyud ato. Nya mahilig lagi og kining private interpretation mo nang gabalhin-balhin og laing tinuhuan hangtod na himong Adventist og hangtod nawa na po siya sa Adventist nagtukod na gyud siya iyang kaugalingong pundok nga gihinganlan og Iglesia ni Kristo og nagtudlo nga dili Dios si Kristo.
Okay, usa sa argumento nga ilang gawion sa pagsupak anang ang atong Ginoong Jesucristo Dios nga nagpakatao di modo duha ang iyang kinaiya, Dios ug tao. Usa ni ana kana galing mabasa nato sa Números kapitulo 23 bersikulo 19, no? Nga nag-ingon sa Números 23:19. Ang Dios dili tao. Ang Dios dili tao. So, kung ingnon kuno nato nga si Kristo Dios dayon tao pod, nasupak na kuno aning bersikulo no? Mateo 23:19 nga ang Dios dili tao. Naon sa may atong tubag ana. Ang atong tubag ana simple ra kayo. Niining panahon na timan-an biya nato nga ang Dios, ikaduhang persona sa Dios, wala pa nagpakatao. Oh, niining higayon na kining pagkasultiya sa Números 23:19. Mao na nga may katarungan diri nga ingnon nga ang Dios dili tao. Pwede pod atong sabton nga ang Dios tinud-anay magyud na nga dili gyud na siya tao. Okay, ang Dios wa gyud sinugdanan ni katapusan, den dili mamatay, den samtang ang tao dunay sinugdanan, den mamatay. Mao na nga dili nato ni masupak ning bersikulo nga ang Dios dili tao. Pero lahi manggod ang kahimtang ni Kristo. Kay si Kristo Dios man siyang nagpakatao. Ingon ni manggod ang dapat natong bantayan. Nga ang tao ang Dios gamhanan sa nga tanan. So kung gamhanan siya sa nga tanan, pwede niya magpakatao. Pero ang tao, dili pwede mahimong magpakadiyos. Mao ni pagtulon ang Katoliko. Okay, so atong timanan, tinuo, dili nato supakon nga ang Diyos dili tao. Kay dili man gyud tao ng Diyos. Pero, kung ang Diyos magpakatao, dili ba di ay pwede? Kung ang Diyos magpakatao. Oh, niining higayon na, wa pa man po nagpakatao ang Diyos, ang ikaduhang persona sa Diyos. Oh? So, mao na nga tinuod man na nga ang Diyos dili tao, pero pwede ang Diyos magpakatao. Asa man na mabasa, no? Sa Juan 1:1. Sa Juan 1:1, giingon, ang Diyos Amahan diha na sa sinugdan, then diha pod ang pulong. Nga matud pa Diyos pod. Then sa bersikulo 14, nagpakatao. Kinsa man ang pulong nga Diyos nga nagpakatao? Mao man si Kristo. So mao na nga dili magamit ning bersikulo sa Mateo 23:19 nga supakon ang pagka Dios ni Kristo gumikan aning pulong diri nga ang Dios dili tao, nga ingnon na nato nga si Kristo kay tao man so dili Dios. Actually, mga igsuon, kining pagkasulti ago diri nagtandi ni sa kinaiya sa Dios og sa tao nga ordinaryo nga parehas nato. Nga ang tao nga ordinaryo nga parehas nato doon nagyoy limitasyon. Then ang batasan po dili parehas sa Dios, no? Kay giingon man diri ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. So ang Dios diri gitandi og tao nga ordinaryo. Tinuod man gyud nga ang Dios dili tao, pero pwede ang Dios magpakatao. Kay nagpakatao man gyud ang Dios, ang ikaduhang persona, no? Sumala sa Juan 1:1 nga diha na kuno ang Amahan nga Dios sa sinugdan, na diha po kuno ang pulong nga gi-capitalize manggali nga kumbot sabton si Kristo kay mao man ang Dios nga nagpakatao. So mao na nga dili magamit ni sa pagsupak nila sa pagka-Diyos ni Kristo, kay unang-una dili man pud si Kristo ang gisgutan diri nga dili Dios. Igo ra man ni gatandi sa kinaiya sa Dios og sa kinaiya sa tao nga ordinaryo. Wala ni maghisgot ni Kristo. Unya naapagilain nilang gamiton nga sitas, no? Nga anggid-anggid ana. Pero sa dili pa nako basahon, ato yung timan-an nga tinuod nga ang Dios dili tao. Og ang tao nga ordinaryo dili pwede magpakadiyos. Pero kung balihon nato, ang Dios ba pwede magpakatao? Nganong dili man nga ang Dios gamhanan man.
Og nahitabo man yun na, kana laging sa Juan 1:1 nga sa sinugdan, diha na ang Diyos Amahan, diha pod ang pulong, nga Diyos pod. Pila naman na duha na, pero dili na duha ka Diyos kay usa ra man ang kinaiyas pod ka Diyos. Sumala pod sa atong masabot sa Juan 10:30 nga niingon si Kristo ang Amahan og siya usa. Hinuon dili na sa persona, kundi dili sa kinaiya na sa pagka Diyos, no? Sumala sa pagtulon ang Katoliko. Okay, laing sita sa Biblia nga gamito nila nga dili kuno Diyos si Kristo kining sa Ezekiel 28:2. Lain ning example nga ang tao dinhi giingon nga dili Dios. So mura gihapon ang Dios dili tao, no? Kay si Kristo tao mao na nga dili Dios. O kining mga bantayan gihapon nato ni mga igsuon bisan sa pasugo makabasa mo ana nga naa ni gamiton nila ning Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2 nga ang Dios dili tao. Kung ato ning basahon, dili man si Kristo ang gitumbok diri nga dili Dios. Ang gitumbok diri nga tao nga nagpaka-Dios apan dili Dios mao ang prinsipe sa tiro. So ang gihisgutan diri dili si Kristo. Ang gihisgutan diri si ang katong prinsipe sa tiro ni adto nga nagpaka-Dios. Bisag tao ra. Ambot nganong ilan ning gamiton nga sitas nga wala man ni magtumbok ni Kristo. Ato ra gong basahon, Ezekiel 28 bersikulo 1 hangtod sa 2 giingon, nag-ingon ang Ginoo kanako, tao, sultihi ang pangulo sa tero, timaniha, pangulo sa tero, nga nag-ingon ang Ginoong Dios, garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios, og naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan, apan tao ka lamang og dili Dios. Bisan tuod nagpakamaalamon ka sama sa usa ka Dios. So, ilan ning gamiton sa pagtudlo nga dili Dios si Kristo nga nagisgot man gud diri og tao nga dili Dios. O ang Dios dili tao. Pero ang gitumbok diri nga tao nga dili Dios, ang prinsipe sa tero, dili si Kristo ang gitumbok diri. Pero nganong ilan ning gamiton ning bersikulo ha? Na kung dili ta kabantay malipat ta, mao nang mutuutan nila. Mao manggaling ni daghan po na sila. Kay agi anang kung buot na hunaon lipat-lipat nga interpretasyon sa Biblia, nga kung dili po ta magsusi atong kaugalingon, kita madala po ta nila. Muna nga, kung doon na manggaling mga iglesia ni Kristong naminaw ron, mo auhag ko ninyo nga, basaha ko ninyo ang Biblia, nga kamo gyud magbasa ba? Ay lang mo ana mo diretso mo anang pasugo nga pagkutlo og sitas din sumpayan din na nila og ilang kaugalingong interpretation. Mabasahan ninyo ang Biblia nga bisag ipadablin sa nang pasugo. Kanang kamo gyud mo basa. Okay, kining Ezekiel 28:2 nga gamiton sa mga ministro nga dili Dios si Kristo, dili man ang si Kristo may gitumbok diri nga dili Dios. Ang prinsipe man sa tero nga nagpaka-Dios apan dili Dios. Dili ni matumbok ni Kristo kay si Kristo Dios siya nga nagpakatao. Mao nang naduha iyang kinaiya Dios ug tao. Parehas bago ni nako. Ako kung magpaka-Dios ko dili pwede kay tao ra gyud ko. Mao po ni ang Ezekiel 28:2. Ang nagpaka-Dios diri nga dili ang nagpaka-Diyos diri nga tao, ang prinsipe sa tero dili si Kristo. So, out of context o tuyoon lang yun. O liko-liko, kay ang madala, masulod sa ilang bulsa. Okay, naapay ilang laing argumento, kanang moingon sila nga, ang Diyos dili kapuyan. Ang Diyos dili kapuyan. Si Kristo mong kuno naa sa Biblia gikapoy. So, dili siya Diyos. Kaya ang Diyos dili man kapuyan. Sa may tubag na doana. Ang tubag Katoliko ana nga
Si Kristo God kay nagpakatao man, doon na siya kinaiya sa pagkatao. O usa sa kinaiya sa pagkatao, maunang doon ay limitasyon. Parehas anang kapuyan. So kanang gikapoy nga kinaiya ni Kristo diha, dili na ang iyang pagka-Diyos, kundi ang iyang ng pagkatao. Parehas ra po na sa kanang lain pag yun nilang argumento nga, sa unang Timoteo 1:17, ang Diyos dili mamatay. Ya, maingon sila, si Kristo namatay man, so dili Diyos. Dili gihapon na magamit nga sitas nga naman. Kay si Kristo, duha lagi ang kinaiya, Diyos og pagkatao. Ang mamatay diha ni Kristo nga kinaiya, ang iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Diyos. Di ba? Kay, maubitaw to siyang nagpagkatao, kay kung Diyos lang siya, di man siya mamatay. Unya, ang Diyos raman po'y makaluwas. Unya, kinahanglan pagkamatyan mangyod. Kay pinaagi mangyod sa pag-ula og dugo, so kinahanglan ang Diyos magpakatao. Parang doon na siya kinaiya nga gamiton sa pagtubos na to. Kay kung Diyos lang ang iyang kahimtang, dili man na mamatay, so unsaon niya pagluwas na to. Maunang ang ikaduhang persona sa Diyos nagpakatao. Munang naapoy mga libro na to nga moingon nga ang Diyos namatay. Kay ang persona man ni Kristo mo'y namatay, nga dunay divine nature nga pagka-Diyos. So moingon ta nga, ang ikaduhang persona sa Diyos namatay, pero dili sabton nga ang kinaiya sa pagka-Diyos mo'y namatay, kay dili mo na mamatay ng pagka-Diyos, di mo na makita. No? Ang namatay mao nang kinaiya sa pagkatao. Napailaing argumento nila, maingon sila nga sa Mateo 24 tudling 36, si Kristo nag-ingon nga wala siya masayod, kanus siya mobalik. Mabot pasabot, kanus matapos ang kalibutan. Ang amahan ra kuno may nasayod. So, buot ipasabot, si Kristo wala nasayod sa tanan, sa tupad dili siya omniscient. Kay ang kinaiya sa pagka-Diyos, usa sa kinaiya sa pagka-Diyos, mao man ang pagkanasayod sa tanan. Sa ato pa, omniscient. So kay si Kristo, wala man kuno masayod sa tanan, therefore, di modo, dili sa Diyos. Unsa may tubag Katoliko ana? Well, ang tubag Katoliko ana, simple ra. Sa pagka-Diyos ni Kristo, sayod sa tanan. Pero sa iyang pagkatao, doon na lagi limitasyon. Wa siya masayod sa tanan. O matod pa sa usapod kapari, nag-ingon nga, kadtugong pagpakatao ni Kristo, ang iyang gipakita diri sa kalibutan, mao gyud ang iyang kinaiya sa pagkatao. O mao na. Dayon sa kuan pod, dapat pod ta nga dili pod kaayuhan nato kung tug-anan ta. Kung kanus mo balik si Kristo, kay dili mo po na makaayon na to, nga naman. Kay magsaligo niya ta. Di ba? Magsaligta kay ang tao, ingon kapoy magbinuotan, o niya na kung magtinarong o moabot na ng pitsaha, kay klaro man, kanus siya mo balik, di ba? So, kaayuhan na to, nga dili ta pahibawon, kanus mo balik, o kanus matapos ang kalibutan, nga naman, para mag-andam ta kanunay. Mao na nga, ang pagkatao ni Kristo, mo iyang gipakita, wala niya giwara-wara ang iyang pagka-Diyos, nga, maingon siyang, kabalo man ko ana, dili, nga naman, kay tao man siya. Matod palagi nga sa pagka-Diyos ni Kristo sayod sa tanan, pero siyang pagkatao dili siya sayod sa tanan, kay doon na may limitasyon. Now, nakaron, kung moingon ta nga dili lagi Diyos si Kristo, okay, wala siya masayod sa tanan, tinuod bago na nga si Kristo wala gyud kinaiya sa pagkanasayod sa tanan. Now, kanang pagkadili na sayod sa tanan niya, mao na ang iyang pagkatao. Pero kung basahan nato ang Juan 21:17, niingon si Pedro nga si Kristo nasayod sa tanan. Basahan na to na, no? Sa Juan 21:15 ngadto 17. Nga dili ta kaingon nga kinaiya ni sa pagkatao ni Kristo ang gitumbok ni Pedro. Serihang nag-ingon siya nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. No? Atong basahon ni Juan kapitulo 21 tudling 17. O giingon diri. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, ang gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon.
gihigugma mo ba ako? O si Pedro miingon, miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Una karon, kung tao lang si Kristo, nganong niingon man si Pedro dire nga si Kristo nasayod sa tanan, nga kanang pagka nasayod sa tanan kinaiya ra man na sa pagka-Dios. Ang pagka-omniscient kay ang tao sa kahimtang dili man gyud nasayod sa tanan. So kung wala magtuo si Pedro nga Dios si Kristo, dili siya musulti ana. Dapat nga nisulti si Pedro nga si Kristo nasayod sa tanan, di modo Dios siya. Kay kanang kinaiya sa pagkanasayod sa tanan, kinaiya man na sa pagka-Dios. Pero sa iyang pagkatao, mahimong ingnon nato nga wala siya masayod sa tanan. Ug mao to ang iyang gipakita sa Mateo 24:36 nga wa niya umingon siya nga wa akong kahibalo kanus ako balik o kanus matapos ng kalibutan. Ya dili po nato kaayuhan lagi kung pahibawon ta. May nang dili ta pahibawon parang mag-andam ta kanunay. Dayon kana pong sa Lucas 24:38 ug 39, unya ilang kutloon ng Juan 4:24 nga ang Dios Espiritu. Nya kanang Dios Espiritu walay unod og bukog. Si Kristo naa man kunoy unod og bukog sa to padili sa Dios. Mao ra gihapon ang atong line of argument sa Katoliko, no? Si Kristo Dios man siya nga nagpakatao. Sa iyang pagka-Dios dili siya makita, wala siya unod og bukog. Ang makita diha nga dunay unod og bukog ni Kristo, mao na ang iyang kinaiyas pagkatao. So simple ra kayo ang tubag sa Katoliko. Sa pagka-Diyos ni Kristo, Espiritu man na, dili makita, pero ang iyang nakita nga kinaiya, nga maon ang pagkatao nga dunay unod og bukog. So referido na sa iyang pagkatao. Kay dili man na parehas ng kinaiya sa pagka-Diyos ug pagkatao. Ang kinaiya sa pagka-Diyos, way limitasyon. Di makita, walay material nga body. Ang material nga body diha mao nang kinaiya sa pagkatao ni Kristo. Nakuha na to. So mao na ang tubag. Yan ingon diha nga sa Malakyas 3 size pod ang Dios way pagkabalhin nya kasi Kristo nabalhin man namatay gud. Ang tubag na to ana kanang pag-ingon sa Malakyas 3 size nga ang Dios way pagkabalhin dili mausab, referido na sa iyang kinaiya nga maayo. Espirituhanon ang but pasabot ana. Pero sa iyang external aspect katong Dios man siyang nagpakatao, do nagi kausaban kay niadto wa pa man siya nagpakatao. Pero sa dihang nagpakatao siya, so do na siya kinaiya nga mao na ang pagkatao. So mao na ang tubag. Okay, apikin naman natong oras atong ipadayon ni siya ugma, no? Ugma atong hisgutan ng ilang gigamit sa Juan 17, no? 1 ngadto sa 3 kanang niingon ba si Kristo nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. Usa na sa ilang gigamit og lahi ang ilang pagsabot ana sa atong pagsabot nga Katoliko, no? Ato nang hisgutan ugma. So wa naman daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan o pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong dulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba og Danilo Luod og naada si J. Okay, hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga,
panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.